For today's video kay mga tumigbukid ani kay anniversary dito maong kanunay jud may matugbukid araw man ofista. Ug kaluyan nito sa Ginoo wala jud inguwan kay delikado kini mauwan kay maras lain dabutani. Ang nakanindot diri sa mga bukid mga regala kay nindot kay mga view ba. Gananing freedom kay imong kinabuhi. Ug syempre patungas jud kay atong bukid maong laban nagyapon ta oy makaabot nagyapon ta dito Lantawa lagi ang view nindot jud kayo ba lami kay mo singgit-singgit ra pero dili pwede kay basig makuanta ani. Mao makaingon sila mga ato sila bukid o nindot man pud kayong view bawi kayo. Ug syempre dili pud nato kalimtan natong dagway dira i-flex pud nato sa kamera. Lantawa lagi na nasa akong likod dagom kayo no. Maong sa likod dagom pero diri sa ako ini. Maglantaw ko sa view ba murag mawala jud akong problema sa tanan-tanan. Kana ganing makahila ka sa kariba kay tungod sa kanindot sa view ba dili jud makainindot jud kayo ba. Maong diri dapita pababa na pud kay naiwit na bugo ani kay sige magog video sa maglantaw gud sa mga view gud sa nakita pud kay nako na mga kawayan nindot pud kay mga kawayan green kaayo. Ug diri na pud dapita mga higala mo diri patungas na pud paingon dito. Ang agianan na mo diri sa bukid agihala kay nay pababa na pud patungas. Ug diring dapita nagpahuway pud mi kay dili pud makayo kay hasang taasa pud patungas. Ug syempre na jud dira akong kauban kay gusto man siya mauban ng bukid hala uban kayo oy. Ug lantawa lagi na si Papa og gibukbuk niya ang butong kinakakita man siya na diri kaganina. Ug wala lang iyang trip giinom guro niyang tubig ug gikaw ng unod. Ug diring dapita patungas sa butani. Dagan kay mga saging diring dapita mahigala ba kay kugihan kay mga tao diri og tanom og mga bisag unsa. Sa kay magbaklay taning patungas wa na singot jud kay ta ba puno kay sa kasingot. Pero sige lang o exercise kay nasa tong lawas oy di ba? Ug gini nga view mga higala abot na may anay sa among kapilya. Ug ako lang pud nagi-upload og video diring dapita kay wa pa man ko na video. Ug diha na jud ang among kapilya nga JKK Santo Niño. Lantawa lagi namong simbahan nindot kayo no. Ug sa wala pagdugi-dugi na pa picture na kay nahuman naman namong misa ani. Kay balo mo mga higala mga bilib kay ko sa mga tao diri ba kay tukugihan jud kaayo ba bisag layo kay ang simbahan. Maong blessing kayo maong diri na lang.